May wire na. Lagi. Hindi ko ano. Na? Ito ang video ito. Video here. Lagi ay. Nanti. Sige kabihi dia la Patay ha, wire. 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 Lagi, di lagi naabot. Sige. Dulo. Oh. Anong lubi? Babob. Oh, ipakita ng Lagi, daan. lagi. Ang daan ba? Ang dad? Oh. Oh my God. Taman sa ato ha. Ha? Taman sa ato ha. Ihatag na yan sa dili mong sakapan. Naanti. Ay, sa ikuan ha pong na. Taman sa ato ha. Medyo Ito bro nila anti uy. Ayaw, taman sa ato. Ang motor. Oh. Lolo. Talaga talaga. Yun. Kami siya uy. Daniro ni Daniro. Bari. Kuro. Ano ulit tapat ni. Kuro uy. Makin uwan uy. Ambil lang. Ata. Kwari uy. Ihatag na nila anti ang kuan. Ihatag ni anti ang usa ka photos. Hala ni uwan na. Kaaday. Gamay ra lagi sa. Ito. Sila ra man sambok. Salamat dali. Dili kay ko dako ng uwan. Kana mi day. Dadag. Labera mi. Ngalo uwi akay. Lah. Blake! Oh, gerak kayo. Dili lagi. La, tuyok pa more. Oh my God. Ay! Welcome to my house. Muragi ungo oy. Kuasa pa kang cellphone di ay charger na sa motor. Kuasa ka. Imong cellphone o Kuasa. charger. Oo, charger. Ipakuha ni amay oy. Kuasa good may. Kung charger na sa motor. Asang yawi? Naras motor?
Ako ning papa. Ha?